Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sanglit sa bulan sa Oktubre atong ginasaulog ang Indigenous Peoples Month. Sabay tang sayron ang kahimtang nila karong panahona, labi na sa atong mga igsuong higaonon diri sa Cagayan de Oro City. Para ana atong makauban si Ma'am Nena Lumandong, ang IP focal person ilawom sa CSWD. Ma'am Nena, mayong buntag kanimo and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta makakaron? May buntag mga kapuso, no, labi na dinhi sa Cagayan de Oro City o sa nagtan-aw karon, no. Ma'am Nena, karong bulan sa Oktubre, ma'am, atong ginasaulog ang IP month alang sa atong mga kaigsuon ng IP. Unsa ba ka importante kini nga bulan alang kanila? Karong bulan sa Oktubre, halos ato na ning gisaulog gumikan sa atong balaod nga Indigenous Peoples Rights Act 8371. So usap pud ni ka bulawanan nga bulan o usa ka importante gid nga bulan alang sa mga tribo o nagklase-klase nga tribo sa Pilipinas tungod kay sa higayon gihatag gyud ang balaod alang kanila. Karong IP month, Ma'am Nena, aduna ba mo'y mga aktibidades nga gilusad alang nasab sa atong mga kaigsuonang IP? Karon nga bulan na sir, among ginhatagan og pagtagad gyud una katong preservation sa kultura, pinaagi sa ilahang cultural dance. So, naatay mga participants aning cultural dance. Nya naapod tay katong higaonon songs. Nya naapod tay gina-mainstream pod nato ang atong mga kabataan pinaagi sa poster making base pod sa tema sa ato ang IP month celebration. Usa sa taha sa CSWD, kamo ang galantaw, ma'am, sa ilahang kahimtang. Unsa ba mga challenges nga nakita ninyo karon panahon sa pandemya? Mao ginay among usa ka challenge ang bakuna kay karon gani no gipangayuan mi ni Ma'am Jane Docalios o profile kung pila ka IPs na ang nabakunahan o wala pa. So ang challenge gid namo sir kay ang uban dili gid magpabakuna. Pero wala mi moundang sa kampanya nga night time nga kung gusto mo mulakaw di mo makagawas tungod kay nay posibilidad nga kung wala mo certification of vaccine dili gid mo pwede magagawas so kinahanglan mo cooperate kay mas mahadlok ta kung dili ta mabak-vaccine. Mas likayan nato nga makananta mas matakdan ta dali nga dili ta magpa-vaccine. Lasi, Ma'am Nena, in relation na pod sa pagsaulog nato sa Indigenous Peoples Month, unsa ba mong mensahe ngadto sa atong mga kapuso viewers? Akong hangyo sa mga katawhan sa Cagayan de Oro, sa mga higaonon o sa dili tribo nga i-share na mo ang among lake karong sa 29 mag live streaming ta sa among mga sayaw unya dayon katong contest sa katong mga ilahang tribal rule, katong ilang lumba sa galing ug sa lubok ug katong sa ilang salakad kay diha malingaw unya na dayon tay mga guest speaker, mga support sa mga IPs labi na gid sa atong National Commission on Indigenous Peoples, sa atong City Mayor Oscar Ismorino ug sa uban pa nga among ginhatagan og invitation o pwede nga anaa kini aron atong madunggan ang ilang wholehearted support sa Indigenous peoples dili lang siguro sa IP man kundi sa kanang sa tribo gyud lugar kinasing-kasing nga pagsuporta. Daghang salamat, Ma'am Nena, sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot nako nga mas daghan pa ang musuporta ngadto sa itong mga kaigsuonang IP. Daghang salamat og mida pagbabaya this as all. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.